Mga kaposo, kumplito na itong gitalikdan ang 2018. Apan nagibili nini ang mga panghitabo nga diligod angay na usab nga itong hikalimtan. Busa kini nga itong angay na itong balik ng taon pinagi sa itong year-end report. Patay ang veteranong abogado nga si Salvador Solima, human siya po sila sud sa iyang panimay sa Singson Compound sa Guadalupe ni atong Hulyo 2. Lakip nga gipusil sa duha ka suspect nga nagpailang kliyente ang asawa ni Solima nga Severos. Niadtong Hulyo 5, gisugdan ang pagtukod sa 3rd Bridge kun ang Cebu-Cordova Link Expressway nga magdugtong sa dakbayan sa Sugbo paingon sa lungsod sa Cordova. Gilaumang makatabang ang 8.5-kilometer expressway sa pagpaluag sa kahuot sa trapiko ug makadapit og dugang investment sa Sugbo. Gilaumang matapos ang tagduha ka lanes sa expressway sa 2021. Patay ang 41 anyos nga si Jeffrey Mendoza Caniedo sud sa compound sa Archbishop's Palace. Naalarma ang gwardiya dihang milahos og sud si Caniedo sa compound sakay sa iyang motor. Gipangita niya si Cebu Archbishop Jose Palma aron unta makig-istorya apan wa kini didto. Pag-abot sa MPG, giingong miaksyon kini og bunot sa iyang armas maong giunhan sa kapulisan. 4 anyos nga si Bladen Skyler Abatayo, patay human aksidenteng napusilan atol sa pagpahigayon sa kapulisan sa ilang anti-drug operations sa Sitio Bato, Barangay Ermita, dakbayan sa Sugbo niadtong Hulyo 10. Kapulisan mibarog nga aksidenteng mibuto ang armas human iluga sa mga suspetsado, bersyon nga gisupak sa pamilya ni Skyler. Gani ang mga gitumbok nga responsableng pulis gipasakaan gyud og kaso. Kanhi Pulis Ahmed Lozano gipusil sud sa Labangon Bliss Elementary School niadtong Hulyo 19. Si Lozano gipusil samtang nagpaabot nga magsugod ang induction ceremony sa mga napiling PTA officers. Si Lozano kinsa naigo sa iyang wang abaga daling nakatago sa home economics room. Duha ka mga dagkong krimen ang nahitabo sa dakbayan sa Talisay niadtong Hulyo 20. Una, patay si lagtang konsehal Art Stephen Bass human matusak-tusak sa bala ang gimaniho niyang sakyanan. Sa susamang adlaw, 3 ka mga binilanggo sa Talisay City Jail gibanhigan patay sa dulan 15 ka mga tao nga luwan sa nakadaiyang motorsiklo. Ang mga biktima padung motambong sa arraignment sa ilang giatubang mga kaso. Suway nga pag-ambush kang Tejero Barangay Councilor Jessilo Kadungog napalaw human napusilan patay ang gunman niini. Midako ang isyu human nasuta nga usa ka pulis ang napusilan patay nga giila nga si PO3 Eugene Calumba. Nasuta usab nga usa ka miyembro sa Lambat Sibat ang driver sa motor nga gisakyan ni Calumba apan kapulisan mibarog nga lehitimo ang operasyon ni Calumba. Nagbinayluay og kaso ang duha ka habig. Niadtong Agosto 8, dili moubos sa 30 ka mga security guards ang gipang-aresto sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu human mipugos sa pag-takeover sa Mactan Isla Resort and Casino sa Barangay Agos. Gipaubos sa paraffin test ang tanang mga gwardya aron masuta kung si kinsa ang nakapabuto sa armas nga misangpot sa pagkaangol sa duha ka tawo. Formal nga giserve sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo ang arrest warrant batok sa magpapatigayon nga si Peter Lim niadtong Agosto 20. Gituyo nila pag-adto ang iyang mga Pinoy-anan sa dakbayan sa Sugbo. Ang negosyante nag-atubang og kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act human gi-indict karong bag-o sa Department of Justice apan hangtod karon wa pa mo patimaw si Lim. Gihangop sa mga Subuanon ang pag-abot ni Asian Games gold medalist sa skateboard Marjeline Didal sa iyang pag-abot din sa Sugbo human sa iyang kalampusan. Iyang gidominar ang Women's Street Skateboarding event sa 80th ASEAN Games nga gipahigayon sa Indonesia. Karon lang Setyembre, 5 ka buwan human unang gibalita ang nag-viral nga kondisyon sa usa ka 6 anyos nga bata. Hingpit nang nauli ang nahabwa nga tinai ni JR Abatayo. Abril, dihang nakuha ang pagtagad sa Department of Social Welfare and Development sa Talisay, human nag-viral sa social media ang hulagway ni JR nga nagsuroy-suroy sa dakbayan ug nangayo ginabang. Van sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kon CPDRC, giambush sa mga armadong tao niadtong Setyembre 13. Patay diha-diha sila si Prison Guard 1 Joel Teves nga maoy nagmaneho. Prison Guard 1 Bernie Bayotas ug inmate nga si Jerifer Peregrino.
Natabunan sa halapad nga landslide ang bukirang mga barangay sa Dakbayan sa Naga niadtong Setyembre 20. Kapin sa 70 ka mga residente ang namatay, apil na ang mga bata. Mga nahabiling pamilya mipasaka og 4.2 billion nga class suit batok sa Dakbayan sa Naga, Mines and Geosciences Bureau ug ang Apo Cement and Quarry Corporations. Mga relief goods nga alang unta sa mga biktima sa Super Typhoon Yolanda gipang dispose sa Bureau of Customs pinaagi sa pagsunog niini ni adto lang Oktubre. Ang mga donasyon nga gikan sa Belgium, Norway ug United States miabot sa Port of Cebu ni atong January 2014. Wa kini i-release human napakyas ang consignee sa pagbayad sa buhis o pag-apply og tax exemption sa Department of Finance. One-time big-time operation sa laing units nga ubo sa PRO7 gipahigayon sa kadlaw ni atong Oktubre 4 diin giserve ang 82 ka mga search warrants. Operasyon na himong dugoon kay siyam ang namatay human matod pa misukol sa kapulisan. Sa susamang adlaw laing 5 ka tawo ang nakitang patay sa sitio Kanirag Malubog sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Usa ka babay nakalingkawas sa insidente ug miasoy sa hitabo. Mainitong gihangop sa mga Sugboanon ang pag-abot sa first-class relic sa wa madugta nga kasing-kasing sa Italianong pari nga si Santo Padre Pio ni adtong lang October 11. Ang Pilipinas ang ikaupat nga nasod nga nabisita niini. Upat patay lakip si PO3 Michael Santino Cortez sa pagpamusil sa Sitio Ranger Barangay Puok, Dakbayan sa Talisay niadtong October 12. Sa ambush, namatay ang 50 anyos nga mamasurahay nga si Crescenciana Rangos, kinsa napagan lang. Ubay-ubay nga pagpamatay ang nahitabo sukad Hulyo hangtod sa katapusan ning tuiga. Bag-ong napiling konsihal nga si Roel Mabano sa Barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Sugbo, gipusil patay sud mismo sa Barangay Hall niadtong Hulyo 10. Nakuhaan sa CCTV sa barangay ang gunman sa konsihal nga naka-shorts ug nagsulubog kaw ug kalit nga mibunot sa armas de fuego ug dayong pusil kang Mabano. Assistant Operations Officer sa PIDEA, Earl Ralios, gipusil patay samtang padung mouli ni atong Hulyo 27. Nakabaton siya og multiple gunshot wounds ug namatay diha-diha dayon. Hangtod karon wa pagyoy natumbok ang mga otoridad kung kinsay responsable sa krimen. Laing PIDEA agent nga si Von Ryan Texon gipusil patay sa Barangay Perelo sa Karkar ni atong udto sa Agosto 8. Sama kang Earl, nakaangkon sab si Texon og daghang samad pinusilan. Nahitabo ang pagpamusil, mga 1 ka metros lang gikan sa bahay sa biktima kinsa padung sa Dakbayan sa Sugbo. Mayor Mariano Blanco III sa lungsod sa Ronda, patay human po sila sud mismo sa iyang buhatan sa munisipyo. Mga pulis sa Ronda Police Station na nahimutang duol lang sa munisipyo, wa masayo dihang gisaka sa 4 ka mga armadong tao, ang ikaduhang andana di nahimutang ang buhatan sa mayor. Kanhilagtang Barangay Kapitan Mark Ferdinand Bass sa Dakbayan sa Talisay gipusil patay usab sud sa giabangan niyang 2 ka andanang panimay sa Sitio Dumlog, Barangay Simala, lungsod sa Cebu nga niadtong October 7 sa gabii. Sa mga kinilong shabu nga nasakmit niadtong Setyembre 19 sa Dakbayan sa Mandaue, kapin sa 1 ka kilong illegal drugs nga mobalor sa 14.7 million pesos ang nasakmit sa mga sakop sa Station 3 sa Mandaue City Police Office nga gipahigayong buy-bust operation. Apan luyo sa maisip nato nga duguon og medyo mga bad news sa tuig 2018, aduna gihapoy daghang good news. Sama na lang sa 2 ka Sugboanon nga nanghaud sa gipahigayong pharmacist licensure examination. Naguna sa 2,927 ka mga passers ang graduate sa Cebu Doctors University o graduate usab sa University of San Carlos. 7 ka graduates sa Sugbo nalakip sa top 10 sa respiratory therapist licensure examination. Mitap si Megan Ashley Bartido. Laing 6 ka mga graduates sa Cebu Doctors University ang naghaud sa pasulit o nahilakip sa top 10. 8 ka Cebu graduates sa University of Cebu ang nanghaw sa licensure examinations sa Naval Architect and Marine Engineering exam. Ilang giokupar ang first place, top 2, 3, 4, ingon man 7, 9 ug 10. Nanghaw sa eksaminasyon si Joseph Vincent Satura, lumad nga taga Labangon.
Muabot sa 600 kilos nga karne sa pawikan ang nakumpiskar sa hiniusang operasyon sa NBI, DNR o Cebu City Government dito sa Barangay Pasil, ang lugar giilang nga hotspot sa namaligya niining karne nga endangered. Apan tag-iya sa kananan nga nangamaligya og pawikan, may pasabot nga napugos lang sila pagluto niining human gihatdan og karne. Ning bag-uhay lang, gidakop ang usa ka pari sa Dakbayan sa Mandawi. Giakusahan si Father Decoroso Olmilia, 61 anyos, ug kura paroko sa Nativity of Mary Parish sa Barangay Kanduman nga mikulata sa 15 anyos nga batang babay nga dunay diferensya sa panglawas. Ang rason kay wa mapakaundayon ang iro sa maong pari.